Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa Kagahapon. Ang hagdanan, sama sa usa ka damgo. When you stop dreaming, you fail. Og sa hagdanan, kung muhunong ka na sa pagtikang sa kakapoy, yes, diha ka lang yun unya kutob. Ikaw, kaya bang imong ipadayon ang paglakang kung kapuyon ka na unya sa pagsubay sa imong damgo? Ako'y klase sa tao nga dili makamao mo atras. Once pagkuha na nako ang usa ka butang, dili ko na kinipuhian pa. I am an achiever, Josh. Sama si mong gibuhat karon uban ako? Ha? What do you mean? Nga gigamit lang ka? Are you? Babe, unsa ko na? Una sa tanan ha, ikaw ang mipulso nako. Wa ti katintala. Ug labaw nang wa ta kapugsa. Wa ko makig-uban nimo tungod kay adunahan ka. Miuban ko nimo kay tinuod ang akong feelings para nimo. Di ko makig-uban ang usa ka tawo nga wa ko'y gusto. Makes sense. So? Wa ka mo tuon sa kong gisulti? Dili ka mo tuon ako? Bahala ka. Diya ka na. Tanang pagtili ka pa magkapuang ugukod ako rin. Babe! Bahala ka! Babe, kung magawas ka, make sure to lock the door. Og siguraduhang dili ka mawa. Because I'm never gonna look after you. Pusit na tawa na ay. May piyong hinuon ay. Hoy! I have a name, babe. Josh! Oh, you're back. Makalagot lagi ka. Tinuod? Ang? Nga dili ko nimo pahitaon kung mawa ko? Uh-huh. Ay! Ouch! Oh, ano ba na? Anong gihapak mo ko nimo? I'm trying to rest, babe. Stop it. Siya pa. Sakit na, ha? Anong dili man ko nimo pangitaon? Yan ang pagkitaon tamang ka. Kay may biya man ko. Mibiya ka. Ikaw mismo ang mibiya. So, nganong pangitaon man ti ka? Nga imo bang kagustuhan nga mabiya ka? You have your freedom. Wako ka na idaw nimo. You can do whatever you want. Lakip na ni Ana ang pagbiya. Ay! Naglagot na lagi ko nimo. Hey! Yan mihilak mo ka. Gosh, stop acting like child. Kadili man ko nimo pangitaon, be. Kay naibaw kung dili ka usab makahimos pagbiya na ako. Ay! Anong gipiraman ko nimo? Ay, ayaw ko kaksaban. Nang luod pa ba ako nimo? Nang luod di ka ng pormaha? Oo, naluod. Ulu-uluhin ako. Na, Ansay na? Hindi ka mo ulu-ulo na ako. no? Nga naman. Nang luod og nahiubos ko tungod nimo. Mga ulu-uluhi ko. What are you? Grade 1? Come on. You're tired as much as I am. So let's rest. Di ay ko. Stop being childish. What can I angay? Oh. Sleep. Animal gyud oy. Naanad ka kung amaman ko ni Dave kung maluod ko. Kini siya katulkan ra ko.
Josh! Josh! Oh, kitaligtan ko. Bahala ka. O sige, mani mo gusto ha? O sige, daligtig ko. Magtalikod tang duha. Bahala ka. Are you picking a fight? Ambot ni mo. Hug me. Unsa? Gaksa ko sa akong layo. Dili ba nga ikaw may angay mo gakos nako kay naluod ko? Mas gusto ko nga ako'y gakson. Oh. Kung dili ko ganahan og babaeng luoran. So stop your nonsense. Kung gusto kang makasuway og disco unya sa pinakasikat nga club dinhi sa Beijing. Tinuod? Hmm? Asa? Ganahan ko. Ganahan ko nga makasuwag yun ko og nightlife. Kana makadisco na yun ko. And bar hopping. Ay! Tinuod! Yay! I love you, babe. I know. You know? Yan saan mo pa kay Pao? You always say so. Matigi gayon nga may ihatag ko nimo. And so, usahay, magguna-una ko. Huh? Do you really love me? Or my money? Taparin na lang dito si Elin, Nay, aron dili makamata. Ako na bahala din sa mga hugason o nining sudan. Tabunan ko lang na ning kinilaw nga puso sa saging. O ibutan ako sa tupperware ning bula-bula sa puso. Wala sab siya mauli. Ngano namsab ka? Busy gini kayo siya. Kung kaniadto manawag siya, pinaagi sa among silingan. Di naman karon. Nga naman ka? Gididaan ka siya sa amo? Ga, pauliin taon. Luoy na kay atong anak nga nagpaabot ni mo. Pauli na. Luke! Wow! Babe! Wow! Kanindutan aon! Wow! Neon light, Alice. Wow, cute kaayo, babe! Let's go! Where? Sa imong gustong matuan. Let's go! Oh, shit! Niyata sa rooftop! Shit! Babe, niyata sa rooftop sa ilang bar! With skyline view. Oh my God! Come, ato na itong dapita. Oh! Oh my God, kadaghan sexy din eh. Mas sexy ka. Yeah, I know. Pero mga dato kay sila og mga porma. Mailan yun ni mo nga. Gikan sila sa mga buena pamilya. Diba? Samdang ako. Usa lang kay sekretarya. Pero dato ang imong gikauban. Which makes you rich also. Dili mangkod. Ikaw na may dato. Okay. So, what do you want to feel like them? Oh, niyata sa railings, dapit ni rooftop. Oh, kanindot. Kapugnaw sa hangin. O kanito tan-awon sa ubos. Ganahan ko din babe. So, what do you want? Nga madato tan-awon parehas nila. Uh-huh. Ambot lang. Dili na tingali ka na mausab. Kaya dili man jud ko dato, dili ba? Ikaw ra may dato. I can make you one. Ang saan man? Unsay gusto nimo? Ambot lang. Ikaw. Ako? Ako rin mong gusto. Ako lang, enough na. You sure? Oh, shit. Kalaming ingnon na gusto kong puno niya ang akong bangko. You know nga enough ka na, Josh. Malipayon ko ba nimo? You make me feel so secured and loved and cared. Tanan, may lain pa ba kong pangayuan gawas, ana?
Hmm. You sure you don't want money in your account? Sige na. Ah? Big one. I could give it to you, Emmy. Just say the magic word. Hatagan ko nimo. Tinuod? If you want. Pila? Ikaw, pila ang imong gusto? Babe. Babe, ayaw ba? Ay na nga, dili na ni mo tinuod na. Ikaw ba pala? Ka? May gisulti na ba ko nga wala ko tumana? When was that? Help me recall. Wa pa. Babe, gilo ka nga akong liog. Ayaw ba? So, pila ang iyong gusto? Pila ang imong gusto for your initial? What if mo ingon kong 1 million kada kiss? O nakahimo kada kiss nako, makalima sa akong liog karon pa lang. I will make it 10. Oh. Oh, babe. You mean, deposituhan ko ni mo 10 million sa akong bangko? Yes. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!